Asam kabura. Ano sa ada na tanga graba dong? Unya ipawahe na di ay ng graba di ay. Umok na sahon. Dahil sahon na bato. Oo, bugak. Graba. Ito nakastigo niya dibedan. Ini na pulos mo nilagyo na, yung may dool na eh. Understand? Maojod. Ilang, kuman ra bitaw ni.